Na kaninyo ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus misugilon og sambingay ngadto sa iya mga tinunan. Niadtong adlaw ang gingharian sa langit mahisama sa napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug naglakaw aron pagsugat sa pamanhonon. Dangag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga dangag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtaganag lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhonon nalangan pag-abot busa nagduka og nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka tingog. Aniya na ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga lana, ang ilang mga suga. Ang mga dangag miingon sa mga maalamon, bahini kami jutay sa inyong lana kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo ug kanamo. Lakaw kamo sa tindahan ug palit kamong inyong magamit. Busa ang mga dangang nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhonon. Ang 5 ka dalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang kultahan. Miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila. Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhonon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos ni Jesus ang pasumbingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod. Sa ikaduhang higayon, good morning kanatong tanan. Good morning. So, karong buntaga, ang atong hisgut-hisgutan nga maoy tema sa ato karon nga misa mao ang pagpangandam. Preparedness, kung sa tinagalog pa, laging handa. Mura kag Boy Scout ba? So, there are so many things nga angay natong pangandaman. Sample, pangandam kita alang sa mga emergency cases. Mga emergency ba? So, unsa man nga mga emergency, pananglitan, sakit-sakit sa lawas, galit ka nga giatake sa mga sakit nga dinalian nga idalag sa ospital. So, kung wala kay kwarta, problema na ka. Di ba no? Muna, nga sa wala ka pa ma-hospital, siguro mas maayo nga magtigom-tigom na kang daan. Muna gitawag nato sa in English og savings. Savings ba? So sa imong sweldo, kuhaan nimo gamay para imong pangandam sa mga emergency. Kaya kung wala kay giandam, na pag-abot sa panahon nga dunay mga hospital sa pamilya, madagan-dagan kag asa kamo paingon. Magpahilak-hilak ra ka nga mo sulbad sa problema, wala na. Kaya kanang naa na ka sa sitwasyon sa emergency, libog na baya ka. Malibog na ka kung sa buhaton. Maglibog na ka. Wa na. Kung sa kuan pa na, makuan na ka, ma-disturb na ka maayo. No? Mo panic na ka. So, wala nga karon palang daan. Kung may mga sweldo ginagmay, may mga negosyong ginagmay halin, kung sa panadin ha, kinahanglan nga mangandam na. Klaro, muna igiingon ni Kristo. Or sa mga bata na to, ng inyong mga anak, mas maayo nga pagkatawo palangan ng inyong anak, inyo na ng andaman-daan para eskwela. Kaya kung unya na mo, manganda, magproblema o kung sa ibayad tuition fee, kung sa ibayad sa mga galastuhan sa kining eskwela, diha na sa akto, basig mo panik ka. Igahilak-hilak na ng imong anak, kadili patikon o finals. Nagduludang nguy-nguy na sa cellphone, nga mo ni, Wala ko ikabayad siya,
saka di ko na ko undang nalaman ko ini. No, muna gidangat sa mga kung sa ganito sulti sa ebanghelyo, mga dangang nga mga ginikanan, dangagun. Muna nga ang bata dito, Iko kabayan ini, exam na na mo. muna yung resulta ni mong ginikanan ng dangaga ka. Klaro? Kinahanglan na wala pa gani ang emergency nga mga balayran, may giandam na ka. Klaro? Baka ka ng imong ginikanan. May panaglawas na imong ginikanan pero talandugo na ng lawas, anak. Way siguro kalitra ng atakihon sa high blood, kalitra ng atakihon sa iyahang arthritis, ug uban pa na dinha nga mga sakit-sakit sa lawas, nga kinahanglang ipa-hospital. Unya wala kay kwarta. Unya-unyaon na nimo nga nalugos na kaginhawa, gapitok-pitok na lamang ng mata kay hapit na mabugto ng ginhawa, mo pa'y pagsigi nimo og pulo pangitang asa ka kwarta? Ha? Mo pa na ipulupangita nimo? Pagkadungog sa imong ginikanan na wala na kay kwarta, kamlo kag unsay buhaton sa imong ginikanan, muutong na lamang na din has kilid. No? Pag-ingon niya nga, ipa-hospital na ko doon, di na ko kaginhawa. Nya magsige pa mong lalis-lalis ang imong asawa o asa mong kwarta manghulam. Pagkadungog sa imong papa, ni utong na lamang na din ha. Muutong na lamang tayo ni, iwa may kwarta. Muna'y resulta sa mga anak nga dangag, wala, mangandam. Pangandami na ninyong daan kay mo abot yun ang panahon na. Klaro? Sabtan ko? Klaro, ayaw dinangag. Muna gisulti ni Kristo dili man na akong pulong na kinahanglan nga dili tamang dinangag, mag-andam na daan tag extra nga lana. No, ayaw dinangag din ha, sister, brother. Klaro ba? O niya, ayaw, ang last niya imong pagandaman, mao ang imong espiritu. Kay mo abot ang panahon na di nakamatabang sa doktor. Bisag unsaon pagka-dialysis, bisag unsaon pagka-chemotherapy, bisag unsaon pagka-og physical therapy, no, bisan pa og wala nay kapi nga imong gigamit din ha. Di na gyud ka matabang. Buti pasabot, pangandami na ang imuhang kalag. Kadunay na kang musimba, no? Wala pagani dili pagani grabe ng imong sakit. Kinahanglan nga karon pa lang daan, no? Maghinay-hinay na kang pangumpisal. Karon pa lang daan, musimba ka na Domingo. Di kay mao pa po imong pagpangandam nga di nakakatindog. No, makahuna-huna kag pangumpisal nga di nagani ka kasulti. Manang, umpisal ka? Ay, in taon. Nga nung wala man ninyo ni Dana o pari nga di naman ni kasulti ni? Mungumpisal ka manang? Ay, una-unsa mo mga dangaga mga ginikanan mo, mga anaka mo, utro pa rin sa man tigsimbahan ni sa una, na wala ra ba ganay simba-simba padre. Unsa man nakakumpisal ni sa unang makasulti pa ni? Na, di yun na mo sulod og simbahan padre. Nawa na, unsaon pa man nato ini? Nao, nagpitok-pitok na malamang ni mata ini. Unsaon man nato ni? Ikaw kung may baluan na padre, unsaon na nimo? Muna, nga naman, tungod kag gadinangag ka, gadinangag pod ang imong pamilya para nimo. So dili na to na hulaton, dili na to hulaton nga moabot pa ng mga emergency. Kinahanglan nga karon palangdaan, simba na ka matag Domingo, mangumpisal ka kada bulan, kung wala kay kasal, magpakasal ka na. Kung daghang kang mga utang nga wala ka bayari, pamayri na na. Aron pag-abot sa panahon, dili ka magtarantar, di ka mo panik. Kikita ra bang Pilipino na anad tani ining last hour? Last hour ba? Kanang bitaw mo na sa ginhawa na mo pa po'y pagdagandaga na to. Ayaw na. Muna'y nakapapurdoy na to ng atong kinaiyaha nga walay pangandam. We are one of the poorest people in the world because we are careless.
nga dinangag rin ang atong mga nawong muna nga pobre kayo ta tungod sa atong kadangag. Kasi gasulti ana si Kristo mismo. Gibumbahan ni Kristo ni mga dangagon. So kita, dili ta magpadangagon. Estudyante, ugma na ang exams karong gabi mo pa ituon-tuon. Musugod og ituon alas 6 abot alas 4 kadlawon. Unsa pa may imuhang itubag anang imong unahuna nga nagkuan naman ka ni panic naman ka. So kinahanglan nga weeks before sige na kang review. Ang uban gani mo take og mga civil service, mga licensure exams for teachers, why review walay pulo pangandam. Kay mag-inakto ra didto. Tagupat na katik, wa gyud ka pasar. Wa may pangandam. Ngano sa tawag na to ni anak? Nga dinangag naman. So bada, mataog sa mga taga Cebu pa na, dangagon man. Ano kayo, kanang relax man kayo. Hagbong noon, no? Dangag man. Ingon ni anak. So sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, malandong gitag maayo ha. Kinahanglan na we should always be prepared. Financially, we should always be prepared in times of emergencies. Psychologically, kinahanglan nga okay ang ato ang consciousness. Financially, of course, kinahanglan nga naa kita ni ana. And last and the most important is we should always be spiritually prepared. Manindog palihog. Moingon karon